Nindot kayo paminahon ang atong tubag o ang mga gibutang sa salmo. Sa tuyatong tubag, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Nalipay mo ani? Mura magway klaro inyong tingog. Sayunan ka ng angkonon tas Ginoo nga anak ti ka, karong adlawa gianak ko ikaw. Niya ang Ginoo nga ni angkon ani maoy tag-iya sa tanan, maoy sinugdanan o maoy nagbuhat sa tanan. Pagkaninduta wa nagyoy problema ang kinabuhi, wa kay bugas na ay Ginoo, wa kay masakiton ka na kay sakit na ay Ginoo, mamatay ta Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi, iyaran ang iuli nato, wa kay balay na siya'y dapit nga giandam para nato, wa nagi problema niya karon. Ang problema mituo baka ani. Sige lingay mong tupad ing napakaroy problema. Ditso ginang tubag daghan pa dir problema. Nga naman kay ang Ginoo gapunay angko nato nga iyatang anak, gasigig andam para ihatag nato kay gimahal kay taniya, pero kita may magsigig palayo. Ang Ginoo di man na siya mugukod, di siya mugukod, magsigira na siya og sana ka ng huwat ba muna ang iyang pulong gamiton, come to me, umari ka mo kanako kay di sad ta mo balibaran. Pero kung magsigi mo palayo na mo, di sad ta mo gukod-gukoron. Mabita to katong prodigal son, di ba? Ang example sa prodigal son, paglakaw giadto des amahan, giguko di ay. Wa, gahuwat ra ang papa. Nahibaw na gud siya, nagkalisod nagmay dito, nitipo na las baboy gani, mukao na lang untas laog sa baboy. Wa gyud adto as amahan na, dong naunsa man kadinhi. Wa niya pangitaa, wa niya basigihibag kumbinser dito ba. Wa sa to niya tiksi kay wa man say cellphone sa una. Ang iyang gihimo nagpaabot. Muna hain man ang atong problema, musugod ang atong problema kung mubiya na tas Ginoo, magpalayo tas Ginoo. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, mga igsuon nga kaliwat ni Abraham o kamong nga dili Hudiyo, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan, kay ang mga tao sa Jerusalem o ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, ni hisabta nila ang pulong sa propeta. Wa sila mosabot ba nga imbis unta to nga ang manluluwas nitipo na nila nga mao si Jesus, gipatay na hinoon. Pananglitan diya sa imong balay na ba kay daba mo'y altar nga naay mga santos, nya nasad mo'y TV. Hay may mas kanunay ninyong tan-aon, ang altar o ang TV? Wa magitingali ka kaila na ron sa mga santos nga imong gibutang sa imong altar. Basig wa nakakaila. Ila-ila ha. Nasad mo'y rosaryuhan. Nasad mo'y cellphone. Hay may permi nimong hikapon, ang rosaryuhan o ang cellphone? Tanawa, nabuangon gyud kay musta na mo'y Bible. Niya hay may imong sige hagbasa ang napatik sa Bible o kanang naas TV o naas cellphone. Mga mo na siya. Magbantay gid karon an samot na gid sa buhat.
Kamaotang mo distinguish sa buhat sa Ginoo o buhat sa yawa. Sa may buhat sa Ginoo, kanang mo resulta gyud og pagkaway sala. Kung sa may buhat sa yawa, kanang mo resulta sa sala. Example, kanang pagsigig pangitag kwarta. Kana bang ang imong huna-huna kwarta gyud. Asa mo na padong? Padong ginasala. Unsa may panghuna-huna sa Ginoo, kanang magsigi jud kag paningkamot nga mahimo kang kabos. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot nga mahimong kabos taas ang kamot? Na ini isas usa pero murag nagpanaganasan. Hasta gani pari ang botoros Father Arnel to narabato sa kolonya porti man atong daghanang ni hatod gahapon. Ang boton sa iyang paningkamutan dito, mahimo ba siyang kabos o mahimo ba siyang dato? Hasta kaming mga pari usahay maigo mi aning di mi makahaom ba sa paningkamot sa Ginoo. Ang Ginoo nagsigi jud ingon bulahan kamong mga kabos. Bulahan kamong mga kabos. Pero kita magsigi kita ingon mas bulahan gyud ang datoy, mas bulahan gyud ang naay kwarta kaysa way kwarta. Mao kinay ato. Mao na resulta sala gyud nya inigsod na sa sala mawagtang dayon ang atong kalipay, ang atong kalinaw, mawagtang ang atong relasyon, mga bungkag ng relasyon, banag asawa nag-away na tungod sa kwarta, mga managsuon nag-away na tungod sa kwarta, mga silingan nag-away na tungod sa kwarta, ang mga kauban sa opisina, sa imong workplace nagkinusmuray na snaw tungod sa kwarta, ang mga politisyan nag-away na, nagpinatyanay na tungod sa kwarta, ang mga nasod naggubat na tungod sa kwarta, purti nagyong gubuta ang kalibutan, ang atong kinabuhi mura nag-impierno. Sige, lingay mong tupad. Musta imong kinabuhi, langit o impierno? Sige, ikaw na be. Kamong mga asawa, kumusta ang inyong kinabuhi in relasyon sa inyong bana, langit o impierno? Amayo, congratulations. Na initubag ba langit pero ang tingog isog kayo langit. Para bagdang pagbahay ba? Kamo sa kunong mga bana be, kumusta man inyong kinabuhi in relasyon sa inyong asawa, langit o impierno? Ang bana inigulis balay impierno ning lugar oy. Ay be kamong mga ginikanan be in relasyon sa inyong mga anak karon, kumusta man inyong kinabuhi, langit o impierno? Congratulations. Wa mo magsigig pangasaba sa inyong anak. Wa mo magyaw-yaw. Magsige ni kag pangasaba, yaw-yaw, sigig pamadlong, impierno. Di na lang ko mangutanas mga anak, kahibaw mo ka ng mga anak. May man kayo nang mulikay sa impierno. Adto mo din na sa cellphone, adto din na sa headset, na likay-likay, pero nisamot sa ka-impierno ang kinabuhi. Mo na, bulahan kamong mga kabos. Ningon si Kristo, nakatultol mo sa dalan nga akong padong sa akong gingharian. Ingon si Tomas, wa man mi kaybaw asa ka padong, unsaon na mo pagkatultol sa dalan. Ingon si Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pasabot, ang kinabuhi ni Kristo maoy atong sundon niya, kay wa man siya magdato bisag siya tag-iyas tanan, bisag makahimo siya bisag unsang butanga any time of the day. Makahimo siya paghimo sa tubig na mahimong lami ang bino. Makahimo siya pagpadaghan sa 5 kapan nga makapakaon og 5,000 ka mga tao, masobraan pag 12 ka bukag. Kamao siyang mohimo sa dagat
nga mabuak, mabahin ug mahimong karsada sa pilalang kapag pamilok. Kahimo siya na tanan. Kahimo siya pagwagtang sa sakit sa usa ka tawo. Ang buta, usa lang kasulti niya makakita. Ang bungol, makadungog. Way gamit-gamit anang mga scientific nga operahan pa ng imong dunggan. Ang amang makasulti, ang bakol makalakaw. Sunan ang buhi mabakol. Naam sa mabakol nga buhi. Hastang patay, buhion niya. Ingon ana siya kagamhanan, pero gipili gid niya ang kinabuhi sa kakabos. Ngano man, kining mga kabos minus kay ni kabalaka. Kana bang mga kabos ba? Kana bang mupili kas kakabos? Mag-anam og kajutay ang imong kabalaka. Munang niingon siya diri, ayaw kamog kaguol, ayaw mog kabalaka, salig kamo kanako. Nya kanang kabos kusog kay nang musalig. Maubitan nang managlinya gina sila kana ingon, nay nang hatag bugas, linya na bisag init kayo. Taas kayong linya. Na ginito siguro ka? O siguro lagi. Mulinya gina kay musalig gina sila. Maubitan nang ilad-ilaron lang na sila sa mga politician, sa guban pang mga dato. Kay musalig man dayon. Pirmahin ni manang aron tagaan di kag dakong kwarta. Unya dito ang pagpirma di ay mauna di ay ang pag-uyon nga mobiya na siya atong maong yuta kay gipalit na kuno. Deed of sale di ito siya. Musalig ko. Ala sir no, labi nagtagaan usag mga bugas, nya ingnon ka na imong anak, ato ng iskalar ha. Ako na imong gasto ana. Uy, so sir, kanindot. Kare, pirmahiri diri o. Haron munindot atong kinabuhi. Kay ato gining proteksyonan din he. Ato ni siyang i-secured inyong lugar. Pag humagpirma, gikural dayon. O no trespassing private property. Dool ka ngadtog asap kiha, tagaan day ka. Diyan na kay pirma dire. Nyamingon ka, paita aning kabusta ayaw. Ningos Kristo bulahan ka. Nga naman, tu ako'y giandam nga lugar dito. Wa na dito mga tikasan, kanang mga land grabber, wa na dito. Kay tuan na sa impierno maglangoy-langoy. Nga ikaw dito, mansyon ang akong andamon. Ay kabalakag wa na kay kaon diri. Gabaha ang pagkaon og mga ilimnon dito sa akong gingharian. Na inana. Yang sabay atong buhaton. Musunod lang kita ni Kristo nga nagsigig puyo sa kamatuoran. Dili gyud mamakak. Musulti gyud tinuod. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusan. Na di ka mamakak. Nyamin siya, panagsa, usahay, hunungan na kay matipas tasdan. Nya pangutan ang pare, di ka mamakak. Di ko mamakak ang atong halin gahapon sa slat. Ang atong halin is BF Dag niabot nag 17,320 ka slots. Bata. Nya di sad ko mamakak nga naapay 58,680 ka slots na tag 500 nga available. Nya di sad ko mamakak nga ang mupalit ani mapuno gyud sa kalipay. Na ay ni palit din katong atong 10 slots challenge, hapit man to moabot og 400 ka mga 10 slots challenge. Ang usa nakit-an ako din gadali-dali yung palit nako ngano man to siya basig sirad-an niya ko pader madidlinan ko ba anong gadag-gandagan gisa din og palit
Naingon ko nga nung ingon ani man ka-excited nga mo appeal yun mo palit yung mga slots. Yan siya pader, sultihan ti ka ang mga grasya nga niabot nako dili gyud masukod og dili ma-imagine nako. Nako namuhunan di ka. Wa pader oy. Nalingaw lang ko nga ang Ginoo kada nako palit og slots naa sad siya ihatag nga bugti nga grasya. Pero ang grasya sa niya iya sa kunong gihimo aron malipay ang mga silingan, malipay ang iyang mga isig katao, kay nas dubli-dubli namang iyang grasya. Mo na magsige siya imbitar hasta naamni siya negosyo, hasta iyang mga tao palit lagi mo slot kay lipay jud kay mustanan. Di gyud mo magmahay. Mo na siya na rin sige evangelize. Daghan na kay siya gipang evangelize nako kanindot ana imong gibuhat oy. Murag malangit na gyud ka ana. Siya hibaw na ko ana pader. Kay milagroso kayo ning slot. Kay nasay usa nagblessing ko og iyang bag-ong balay. Nako, ninduta ni imong balay. Siya tungod ni sa slot pader. Nang ano man siya, porting ako gadamgo ko nga makahimo ko ani pero wa gyud. Gahi as in gahi gyud moabot ang kwarta. Pero pag sugod ko nun niyang palit og slot, naama ko nun daghan kayong nangabot ng mga grasya, nakatukod siya sa iyang giplanuhan. Nako, blessing ko dito. Nako, punig slot ha? Sure. Nako, lain na sa datong blessingan. Pero dili na siya mo'y atong apason. Ayaw, ana. Unsa man, sa atong pagpalit og slot, gitukod nato ang balay sa Ginoo, balay sa simbahan dinhis kalibutan, kay milaom ta nga iya na sa tang gitukuran og balay didto sa langit. Naghatag tag puloy-anan o tigumanan sa mga tao nga nagtuos Ginoo dinhi sa yuta. Nag-andam na pod siya dito lugar diin iya tang tigumon isip iyang mga anak, iyatang lipayon. Wap aganita mo palit og slot, giandaman na ta dito og slot sa atong lugar. Pero mapurfito kung dili ka mo palit og slot dire. Kana bang magpractice kas kadaw, magsigi kag higugma ang imong kaugalingon. Nya ang gamay kaayong imo untang i-share sa katilingban, imo pag yung ihikaw basig ma-forfeit ang dako kayong grasya nga giandam sa Ginoo dito sa langit. Ug mauna ang gipasabot sa atong unang pagbasa na kamong mga dili Hudiyo, kamo mo'y makatagamtam sa grasya nga giandam sa Ginoo para untas mga Hudiyo, kay wa sila mo ila ni Kristo isip manluluwas. Nya mausad na ang meaning sa atong pag-ingon, anak ko sa Ginoo, magsigi ragyog kog hatag sa akong amahan, kay dugay na sad ko niyang gisigihag hatag sa tanan nga akong gikinahanglan. Manindog.